Naunta. Bay, nauli na di ka Cebu. Yes, bay, Pablita. Di ana, nag-lockdown akong saging Cebu. Nauli na Cebu, bay. Sige, gutom ko bay. Gikan mi ng kuan lakaw lagi, bay. Magpadala ko sa inyohang order. Nakat-open man, bay. Kaon ni kapkap. Duha gid ni akong kaon ay ganay. Bangus ug kanon nya. Di apay saging ug ginamos. Basta ka comment unsa man ay. Ila kita ka comment bay. Nanon di ma'am? Huy, nag-iko na ka bay JT. Iop imong mic di. Daghan na sa amo. Ay, amat. Bay, sila, ali na. Pwede pa kaaning ginamos? Itras pwede pa ta mo. Kaon sa tabal. Ginagmay lang. Hindi, unsa ganito nga apps. Kato imong group. Gani. Mawala magud to akong sipi. Aw, pupo, bay. Pero kung gusto mo ma-legit, yun imuhang pagpupo, maagi ka sa kuha. May ka kayo saling mag-agi.